Ayaw, laway. Ikaw ko yung mabuhan. Lapok ko kayo nga ako, iba? Sawa mo ko yung buhato, no? Mga ako lang. As timing kayo, galilaga raw din. Okay, ko. Meanwhile, Kahoy, ano yan? Kahoy, ano? Ito rin. Ano dito sa lungsig ah? Walay baga. Bata ron. Sa mga lupit ah? Yaman. Hindi bata yun. Bata yun ba? Di ko masayo parang ako susihong be. Ay, isa kay gabilin bata dira sa ibunan. Tak na juga. Kinsam tiway paangod gini ka nang gabili na bata diri nga masusubok ko pangina na. Yes bata yung taon gihilak yung taon. Pagtawag ko kauban do. Isa ka pangita ko na tumo kuha na. Ngita mo kauban na rin. one eternity later. Taywa dyan ko kitag kauban ito ba? O may tao doon sa babaw. Yes bata yung taon gihilak yung taon eh. Sakon na ba? Mong gitid kauban mo ko. Ako na yung kuha labi. Iya dyan pa tao eh. Perting taong hilak eh. Iya dyan. Yung taon.